Isa ka? Hayden. Pila mo na diya? Usa ako ra. Sigurado kang isa ka? Oo, ako ra usa lagi. Sa tingin ni mo? Hayden Pardo. Ha? Hayden Pardo. Kus ka kay bungol ko. Hayden Pardo, agay. Taga sa ka? Ubapad. Usa may mo sala. Unsay mo sala? Gipag Unsay mo sala? kautan sila, agay. Wasay luwan. Pila na imong gikaon nga tawo? Gana. Kinsa imong gikaon? Kinsa imong gikaon? Agay, mga bata niyan. Duwa. Kinsa pa yan nakasilingan? Sultay! Ay, silang Michael. Kinsa na patay kay Michael? Ako. Ah! Sultay! Ako. Oh! Agay. Kinsa may bagakon? Ako. Kinsa ngalan nimo? Hayden Pardo. Agay. Bagakon! Agay. Kinsa may kapo ni Satanas? Ako. Oh, iyon ka, di ka mamatay! Agay. Oh! Tarong ako ha! Oh. Tarong ako! Di na ako mangilabot nila. Oh, di lagi ka manghilabot, di ka man muhawa. So pasabot, manghilabot ka gyud. Ha? Sator, Aripo, Tinit, Opera, Lutas, Salbame. Agay, buhawal ako. Amahan niyo magkagagawang sa mga tanan. Itinataas ko, pangalan ni mga naman. Kasing-kasing, Boy, agay. spirit. Pagtarong Satanas, lingkod. Ha? Tarong ha! Karang gwapo ka! Kay gwapo si Satanas, batig! Batig nawong! Agay. Oh, si Satanas! Ha? Wapagin ka! Agay. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Lutas, Salbame. Tagasa ka! Umapad. Kasi ngalan ni mo? Hayden Pardo. Agay. Pinuod niyang ngalan! Hayden Pardo. Agay. Ayaw na. Nako. Wawa. Muhawa ka! Oh. Pinapila pa may umpat yun! Wala na dili na ko sa bagay. Ayaw na. Agay. Lingkod lagi tarong, kadi ko makakulata! Lingkod lagi, lingkod. Lingkod, kadi ko makakulata! Ha? Tarong! Sator, Aripo, Tinit, Opera, Lutas, Salbame. Agay. Ayaw na. Lagi din ako. Oh! Kala mo patay ka! Di ka mangani... Di ka... Kala bang magsakit ang tao? Maluoy ka? Maluoy ka! Maluoy po to. Ha? Maluoy. Maluoy! Huwag mo na maluoy si Satanas! Agay. Ha? Dili. Oh. Agay. Kala mo ka ang tao, maluoy ka? Ha? Dili ko maluoy. Oh! Agay. Esther! Sunod! Esther! Buhay ka pa? Buhay ka pa, Esther! Agay. Sunod! Buhay ka pa, Esther? Sator! Aripo, Tinit, Opera, Lutas, Salbay. Naga, Esther! Agay. Oo, ako ni. Agay. Oh! Agay. Aileen! Agay. Kisay ngalan ni mo? Esther. Apelyido! Pardo. Tagasa ka! Umapad. Kusa ka! Agay. Uno. Ungo! Daw ko ah! Agay. Ito gano'n sa Diyos Aman! Saga! Agay. Kasakit. Agay. Usa ka! Ugo ko. Usa pa? Usa pa! Tao, agay. Mamamarang mo, usa pa man! Oh! Ikaw sa Aileen! Sunod! Sator! Aripo, Tinit, Opera, Lutas, Salbame. Sunod! Aileen! Agay. Oo, si Aileen. Oh! Usa man ka! Usa man ka! Mambabarang. Dagwa! Mambabarang. Tingnan Diyos Aman, mamamarang. Agay. Sakto na. Oh! Usa man ungo ka og mamamarang! Oh! Nakuha na, nakuha! Ungo ko mambabarang. Agay. Oh! Oh! Kisa ka! Chris! Oh, Chris, agay. Kisa ka! Chris. Nakuha kay bungol ko! Chris Amplopio. Oh! Agay, Nakuha. Chris Amplopio. Tarong nga paglitog! Tarong nga! Tarong Chris nga! Amplopio. Agay. Tagasa ka! Chris Amplopio. Tagasa ka! Umapad. Usa ka! Agay, mababarang. Usa pa! Tao.
dako. Ingat Diyos saman. Samahan! Oh, saman. Musab pa nga. Musab ka pa Diyos saman, ina. Musab ka pa. Samahan, dili na. Agay! Oh, sa to. Ano po? Dinit. Opera rutas saman. Naikulang! Naikulang! Agay! Pasay luwag Minasol. Minasol, sulod. Oh, ate, ate, ako na ni. Mirasol ni, pardo. Mirasol, pardo. Tagasa ka. Umapad. Dako! Agay, Mirasol, pardo. Umapad. Saman ka. Mambabarang magkaon ng tao. Unsa man na? Agay! Unsa man na? Hindi mayo. Unya! Agay! Unya! Pasay luwag ni ate. Ah! Agay, ate, agay, ate. Agay, ate, ayaw, ate. Agay, ate. Agay, agay. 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 Agay, ate, agay. Agay. Ayaw, ate. Tinabi mo! Tinabi mo sa kabante! Ayaw, ate! Ayaw, ate! Agay! Ate, ayaw! Agay! Ate! Agay! Ate, ayaw! Ayaw, ate! Agay! Agay, ate! Para sa imo ni Haydin, no? Agay! Agay! Para sa imo, Aileen! Agay! Para sa imo, Esther! Tarong maglingkod! Sa tanas! Agay! Agay! Buhay pa mo? Di ba kita tad na mo? Nag-change life dahil mo, level up good mo, no? Iyon nyo, surrender rin yung power. Agay! Surrender wala. Surrender! Kaya nangaman lagi. Agay! Wapag yun dahil mo mga Agay! sab yun dahil mo. Agay! Ha? Oh. Giyon sa man ninyo sa wani. Giyon sa ninyo. Agay! Ikabuang ako. Ha? Ikabuang Ikaw bawa ninyo, ulo. Para maunsaman. Agay! Para maunsaman. Matay! Para mamatay. Agay! Agay! Yan na lang iyang heart. Oh, Chris, para ni sa imo. Oh, ano lang. Gila. Oh, glit. Agay! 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 Wah! Agay! Agay! Chris! Oh! Labi! Oh! Labi, Chris! Kisa ka! Agay! Sakit, Crispy! Aileen! Agay! Aileen! Agay! Wah! Aileen! Agay! Aydin! Oh! Agay! Oh! Mirasol! Agay! Ate! Ayan! Ate! Agay! Ate! Sa to! Ripitin na tutularo ta sa salban. Oh! Agay! Oh! Di ba kitagahan mo chance sa mugawas? Pero wala pa man mo mugawas. Oh! Onya! Agay! O dagan man mong like! Murapan mo Mobile Legend, no? No? Dagan mo like! Dagan mo kinabuhi! Ha? Ha? Ni! Ayaw! Oh! Oh,
sige. Agay! Agay! Ay, magtubig mo, Mr. Okay naman ako. Ay, magtubig. Sige. Sige. Ayun na. Tubig. RJ. Hindi mamata ha. Sige, inom. Sige. Sundot, RJ. Ilaman mo! Ilaman mo dire! Agay! Ila! Lima! Agay! Mabuhay pa, magpatay na. Dili na! O sa ingon ni mo, Chris, kanina. Kano si Chris sa nisulti? Kapon, pagkamot ninyo. Kano sa? O sa imong ingon, Chris. O sa imong gisulti. Huwag mo mangayog pa sa ilo. Ha? Wala? Wala! Huwag mo mangayog personal pa sa ilo, no? Wala! Nga naman. Nga naman. Agay! Agay! Nga no? Nga no? Inyo mo bugal-bugalan. O sa ingon ni mo, Chris. Mas babe, padungga ko. Agay! Padungga ko, Chris. O sa imong gisulti. Wala! Pasol, padungga ko. O sa imong gisulti kagapon. Ha? Wala! Agay! Wala. Basta wala. O, sige ha, wala ha. Wala ha. Wala kay gisulti. Urot mo diya. Oh, wala kay gisulti. Wala kay gisulti. Ha? Agay! Agay na ala! Unsa? Sa? Na! Unsa? Sa? Nangutana siya lako. Ano siya nga naman kaya? Agay! Sa? Agay! Masa may mong gitubag? Yan ako niya kun. Ha? Unsa? Pagyaram tagipati. Agay! Kaya nga no, sa day mong gibati. Agay! Pariya! Bitaw! Bitaw! Agay! Nga no, nagpariyo ka mo, kabalo ka nga pariyo mo. Agay! Sigurado ka nga pariyo? Dili! Ha? Dili! Agay! Oh. Ayaw! Agay! Sigurado ka nga pariyo? Dili! Wala! Ha? Dili! Kaya tanong ni mo sa tanas ni? Dili! Dili! Sige ka. Oh. Agay! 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 Butang na gamay. Butang sa liwa. Agay! Agay! Saban. Pareho? Dili! Sakit kayo! Pareho? Dili! Oh.